Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tata. Di ba? Malipayon kaayo ko. So, ihatag ko na nimo ang full payment. Chuna, Di anak ko roon sa Mountain Resort. Ako na'y manag-iya dinhi. Og di pa lang dugay. Doon na ako'y brand new car. Akong service car, Apple. ayaw natin nga ko tagi, Chuna. Ha? Nga naman, May konsensya ko. Apple. Gihasol ko sa akong konsensya. Sa akong dahimo. Apple. Wow nga bitaw. Oy, ari ako Elitche. Asa karon? Di anak ko sa bagong paraiso nako sa akong Mountain Resort. Unsa? Ari ako, magpaabot ko nimo. Masod ako coffee shop. Basin pag. Makuha-kuhaan kining kaubos nga akong gibati sa akong kinabuhi. Ito'y bakanti. Ato ko sa suok nga bahin. Tina! Oh. Hello? Bert? Imam tong tatay gustong magikog, no? Ha? Kita ko sa video. Inya, nakaremember ko. Di plan dugay, imam to gipalaila na mo. Ngay mo tatay namligyaw ga ice cream. Di ba? Mo ba? Ay, yes. Siya lagi to. Nga mo ambak unta sa taytaya, no? Siya to. Nga naman. Sorry ha. Personal tingali kayo akong pangutana. Okay ra. Problematic lang siya. May gani kayo madayon. Excuse ha. Oh, asa man ka? Mugawas na ko. May nalimtan ko, God. Okay. Naghanig nakakita sa gibuhat ni tatay. Grabe ang kauong akong gibati. Nauwa ko sa classmate. Gikauaw ti ka, Tatay Alan. Gikauaw ti ka. Oh, ini atas Plaza Independencia. Ilang ko mo libay. Muna na kung magkita sila Chuna o hindi na. Oh, lungat ka. Bay, Oh, anong di man? Sabta kong maayo eh. bay butong. Ang sakit yun on. Nga nasakpan ka na ilang tuna o daytina. Ha? Dito sa kwarto ninyong tuna. Kung nakiguban kang apple. Bay, Sabta ko. Di ba nawag gali ka na ako? Imo kong giagning papaliton ko ni perfume ni apple nga gidil diya ni mo. tinood na. Sulti bagal mi sa apple. Pero nibaliban ko. Karon. Sumang pagkahitabo kami, ha? Nga nani bay. Dilisyon ako. Pero, mahal man. Why ko, hinungdan nga nawag ko nimo. Dayon, ngaon mi. Kaya, gigutom mo ko no siya. Gandam ko kaon ya, palitsag soft drinks. Magpangaon, busog mi. Sa tanto na mo istorya, murag aksyon makugduka. Oh, unya. Aksyon kog lipong. Tapos,
Buto sa ilong na to, barog ko. Pagbarog na ko, barag ko. Gunitan ko apple. Nga, hinumdum ba ko? Nga, iya kong gihatod sa kwarto. Dito, nagpahimutang ko. Nakatuog ko. Oo niya, bay. Tapos, maunalay akong namatmunan nga doon ay mituok na ako. Nakamata ko. Si Joe na mo ako nakita. Ha? Iisog kayong mituok na ako. Udiha nga akong anak, mamisudya na ako. Kaptan mo nga. Imo giturjak sa apol. Bay, buto. Laro ha lang. Naabtan mo tuna og ni inda 18 na taon. Naglinog mo. Unya, pagsuod nila, ila ka nakita nga bisukod sa kalawom sa singkol. Sinkhole ba, uri? Oh, usap lagi ilang nakita. Biyan ako malibad, bay. Lagot mo ko si Juna. Lagot kay Juna. Iyaw-iyaw nagmaayo. Animal ka, salbangis ka. Dari pagyo sa itong kwarto, uban sa suot kong higala. Hangtod nga iyang gipugdo si Apple, gituando sa sahog, gipalayas. Unya, si Detina. Dahil ito naghilak. Ingon sa, dili ito siya makatuo. Iyang ipakita na ko ang hulagway dito sa iyang cellphone. Nagkurog nga ako na kami pakita sa among hulagway ni Apple. Ha? Hulagway niyong apol? Oo, sa iyo posisyon. Oo. Nakita na ko nga nag-ubo si Apple. Ah. Katon sa taglawayan na ba yun niya? Giuban ka? Wa. Nag-ubo si Apple sa kong kilid. Unya ang bukton dire sa kundugan. Niya ikaw. Kung sa kaimtang ni mo. Naghayang ko. Huwag sapot. May sapot ka o ha? Wa ko sinina. Uway karsones. Huwag sa brief. May brief ko. Oh. Gusto kong mapasabot nila. Pero sila ro mangilang utok. Kung manong sudya niya tinan ako. O, kung manong sudya. Unya, giyon sa mga pagsudya ni Inday, bay. Giyon sa kapagsudya ni Inday. Grabe, bay. Di na ako kayo nabatin ako yung pagsudya na ako. Grabe kayo. Oo. Matod pa niya. Pagkadag ko rin ako sa'yo. Kipaghampog pati ka tayo. Nga ikaw akong tatay. Wa ko makuha ngayon mapaila sa akong mga classmates nga ikaw akong tatay. Papaligay og ice cream. Tungod kay ikaw akong idol. Pero mao ni imo kibuhat. Diri pag yun sa tumbay. Oh my God. Mo na inaluwat ang taong po ni Inday Athena, bay? O bay po to. Sa kong kabahin bay mura kong nahilis nga binaw niya. Hangtod kami dagan kini. Ikaw sa bay. Naghilak. Wa na ni balik. Oo niya si Chuna. Oh, Chuna, gibalik kas kung mayo. Ah, Hangtod nga prangkag siya na ko nga ilan akong layasan. sura ni kahimtang ni mo. Katuog ito silang kasaka. Uy, si Apple. So, gibuhat ni Apple. Oh, kakita kong Apple nga. Gusto mo pasabot si Apple pero hindi naman maminaw si Chuna niya. Gibugno. Kunwa makadagan, iya matanin gabon. Pero, siguro kang ikapakunot to siya mong lubot ba? Basta nakuha ni kamay. Siguro kang waka makasa? Wa lagi taon, gabiha sa nimo bay. Utro sa kamo tuo ka. Si Wa taon may relasyon ng Apple, Bay, O si Apple, siya, mismo siya. Ibaw po siya nga, wa may relasyon. Bay, si Apple lagi makatabangan makasulbanan Upasabot siyang Chuna, mawa ka makasa. Nga, problema, hindi man ako magkontak si Apple. Ako'y magitag pagi. Oh, si Apple. Siya na ka ni Apple. Ako nakita sa CCTV nga ni Apple na siya. Darang intercom. Tawagan ako sa amay. Ikaw si Ma'am Apple? Yes?
Ay, gitawagan ko ni ma'am sa intercom. Nga ipasugat ka? Kinsa ma'am? Si Ma'am Chona, God? Hinungdan nga gisugat ti ka din, he? Oh, mao ba? Salamat. Mao ni mong office? Wow, bigati. May CCTV pa? Yes. Moto nga nakita na ko imong pag-abot. Ubay-ubay nga mga camera ang niya dinhi. Sa gate, sa luyo, sa palibot. Kanang may mga, kanang sa cottage o sa swimming pool. Na CCTV diha. Sana all. Og niya lang imong remaining balance. Og salamat. Chona, Oh, unsa man? naluoy mo kong alan? Hoy, ay pag tinunto diha. Tingalit ipatipi ti ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!